ang 5 ka kilo nga bugas. Ma'am kana siya, no? Mga pila ka na kadlaw nimong konsumo? Diyan may mga 2 ka bulan sir. 2 ka bulan? Unsa man lugawon nimo? Maayong buntag, kumusta? O karon naa ta diring dapitas may barangay Pigsagan, Cagayan de Oro City. Murag kuha ko masayop sir, kani ikaduhan ni no, nga katapos ang barangay. Kasi sunod ani di ba tuburan ay impasugo ang last unsa ni? Tumpagon. Tumpagon, no? Tumpagon ang last di ba? So natay sa ikaduhan ni. Mani. Ah? Last na ang tumpagon. Last na so. Ang next ani nga barangay, kuha na. Tumpagon. Tumpagon na. Kuan, kanang sakop sa Upol. Upol. Kauyunan. Kauyunan ba? Sige. So nani ka ba na to no? Si Sir unsa toy kuan sir? Sir Tyson no, Sir Tyson, no? So nakasuot na po siya sa ato ang t-shirt, nga Zen Kahatol t-shirt. Og nadiri ang pinakauna no nga atong tagas bugas gikan sa God Samaritan, ma'am. May butag dia, ma'am. Ayun buntag sa. Lagi ako. Ano, kumusta man, ma'am? Dili gid okay sir, kay nagi ko gibati. Lagi ba? Lagi mo nang pasalamat sa kay Sir Tyson no, iya kang gi-endorse nga naman may grasya pod nga gamay ba. So ang ikaw, ma'am, pila edad nimo? 47. 47 years old na ka. Yes sir. Minyo ka. Pila mo ka anak nimo? 2. Unsa kiti pangalan nimo? Christina sir. Ama nimo mga anak? Nasa Maynila. Pili kasi ikaw ba nimo diri sa Wala, ako ra isa. Ama nimo ba na? Wala, tuwag yapon nagtrabaho dito. Narbaho sila. Giuban niya imong anak? Oh. So ikaw ra rin bilin dire? Yes sir. Yang iba na daw kuno kay gibati? Naa sir. Sa may gibati nimo? Nakoy samad. Nga ayun na tingali no. Pero unsa yun itabo di ana? Kuan ni siya sir kanang hubag niya kanang pagkuan na ang hubag kanang gibuto bitaw. Niya nahimo siyang samad. Palingkod ba? Sige, okay ra kung tindog. Sumutong na hitabo gioperahan ka. Yes sir. Pero unsa finding sa doktor? Kuan ni siya, wala man siya nagkuan sa finding kadto ra gid sir. Murag napasagdan lang nako ba. Unsa kay trabaho nimo? Unsa trabaho nimo? Wala sir. Wala kay trabaho? Yung pagkaon kapadalhan ra ka? Yes sir. Pag pa-hospital nimo, pila ka adlaw ka dito? 5 days. 5 days. Sige gabantay sa imo. Akong mga igsuon. May gani at least na bugay igsuon nga bagpod. So katungang mga time sila po igabag sa pagkaon ato. Yes sir. Ay ba? Dire, ang council mo nagtabang sa ako nga madala ko sa ospital. At least nga gitabangan kanila. Yes, agad gyapon sila butan gyapon yung kuan barangay council, yes, no? Yes sir. So sa pagkakaroon no nga like kung ikaw gabi dire ikaw sana. Sir. Pero at least mabutan pa nimong masiligan. Magtinabanga mo pud mo dire. Mo pud naka sa daon sakit apelyido nimo? Hanoras sir. Hanoras. So at least ma'am no nga ikaw pud ang usos patagas bugas. Naamos ang kuon ng bugas pero naa dito ang t-shirt no. So tala sa tingali be isapaw na lang isapaw. Isapaw sa ng t-shirt. So at least nga paragaan ka namo. Be sada ba nga t-shirt? Okay ba? Okay ba siya? Okay man siya. Sada. Okay. So ana ra gid nako sir kay dili pwede mo. Sakit na siya. Maiko ba? Sa atin sa suot nasa likod dia ma'am naisulat dia no nga makapa-inspire. Okay yon mo ni among dala nga actually di ginisat nga tabang but hatag big inspiration labi na sa mga tawo nga sama nimo nga naigi sa gubang nga problema no nga matagaan mo ma-inspire mo ba nga padayon gyapon tas pagpakabuhi des kalibutan. Sige kuon sa tong bugas Okay be sige sir paliog ta Sir Tyson no mo ni ato ang kauban pod diring dapitas may barangay Pigsagan. Lagi kay katapusang ikaduhan na ni sa katapusang barangay diri sa Cagayan de Oro. Atong yagi nakaabot man taog kanin okay. Sige sa na ang magtunol. Okay natunol naman nato ang t-shirt o ang bugas. Gamay ra ni siya pero survive gyapon kumbati ka sa ikan natunol sir. Partner sa mga katawhan. Sige dawata ma'am ang 5 ka kilo nga bugas. Ma'am na siya mga nakadaw ni mong konsumo. Mga kabus na katawhan. 2 ka bulan? Labi na katong nagkutoy. Mga tiyan. Kuan sa ako bawal man ang kuan kay diabetes. Narana. Mulay mo kinaon dahil. Yes sir. So batin gaw na. Nisita at usulong sa mga Samaritan. Kung sa
ikasulti no ngadto sa mga good Samaritan nga Tara nagkantaw na. na karon no nga nakadawat ka sa bugas, nakadawat ka Sa mga katawhan. Salamat kayo sa naghatag sa ako dare sa kanang bugas. Dako na kay ning katabang sa ako sa pagkakaroon kay wala jud ko income. Okay, sige. Salamat ma'am. Og atong kauban Sir Tyson. Og hangtod na lamang no sa sunod higayon bataw. Patanahuman kay permiro pa na no dire sa may pigsagan napatay upat kay lima man atong dala. Og hangtod sa sunod higayon kini lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.